Ay, ingani na baka niya akong kinabuhi. Pero may nalang pasakitan. Seryoso man unta ko. Buang. Ay, kanus ako nitang matagagmayang tao. Sakit. Ay, paitan ng ingani eh. Gibuhat naman ang tanan ko ang tanan. Pero iyagi akong gagibiyaan. Tabi. Ayan na dyan ani eh. Saman ron? Kinsa ka? Kinsa ka? I'm the hero of Mobile Legend. Bang bang. Oh, kinsa nga hero nga Mobile Legend? Kato si Balmon? Pataka ka ay kapangit ato. I'm Diwata. Diwata mo magana kagbayot nga nabuntagan. Ay ko inanak basig parusahan ta ka. Ay, sorry. Nakita ko si mong naong na ako kag problema. Lagi Diwata. Permente ra mo ko pasakitan. Basig na kay iwes akong tuparon. We, gusto na ko makauyab. Gusto ko cute. Ato man ang ganyo. Wala ka na. Adik-adik pa. Petroleum Impactum Colorum. Wala na wala. Asa na mapapahaya na ron? Hi. Miss. Tinuod yun itong giingon ni Diwata. Uy, nunsa ka, uy. Ay, wala. Tara, mga tata dito ta. Nakoy ingon sa mga ba? Unsa man? Pwede ko munguyab si mo, ha? Sus kita na, uy. Sure? Oh, 100%. Yes, salamat kay Diwata. Pwede ko mo kiss? Sure, unsa pa mong gihulat? Yes. Kaparat! Uy, asa naman ka? Kiss pa ta ba? Pag-una mo man na itong diwatag na, oh. Sila ko, bahala ka na.